Nag-play ka. Sige, Pao! Ano, atake! Ito naman nag-play it. Nag-play. Again! Guray! Guray! iPhone. Nya, madin sa matat siya. Again! Sige! Sa unga. 1, 2, 3, pa! Yun! Nagkutay. Nag-play ka. Sige, Pao! Ano, atake! Ito naman nag-play it. Nag-play. Again! Guray! Guray! iPhone. Nya, madin sa matat siya. Again! Sige! Sa unga. 1, 2, 3, pa! Yun! Nagkutay. Nya, madin sa matat siya. Again! Sige! 1, 2, 3, pa! Game! Sige! 1, 2, 3, pa!